niining panahon nga ang putling ibanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo ba ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alam sa tanang panahon gihatag sa Diyos nganto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ibanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga Ebanghelyo Kauban ni Pastor Jeremias Hangan Ang Butling Ebanghelyo Tulungan nun nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship Sa Unidos Claridel Misanes Occidental Ang Butling Ebanghelyo Ang Butling Ebanghelyo alang sa patukuranan sa pagwali sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon atong basahon ang Marcos kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod sa 10 dayon mulaktod ta sa bersikulo 18 hangtod sa 19 ang giingon diri mga kaigsuonan apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok mitubo na namunga may nanguhay og tag 30 ang ubantag sa isinta ug ang ubantag usa ka gatos. Ug unya miingon si Hesus, kun do kamoy dalungan pamati." And then bulaktod ta sa bersikulo 18 hangtod sa 19. Ang giingon diri, ang ubang tawo sama sa binhi nga gipugas sa dapit nga mga sa mga tunukong sagbot, maukini sila ang makadungog sa minsahi, apan ang mga kabalaka niining kinabuhiha ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy mupatig babaw ug mulumos sa minsahi busa dili kini makapamunga atong gi-examine mga kaigsuonan ang sumbingay sa magpupugas nga gisulti sa atong Ginoong Hesus Kristo and sometimes it is called the parable of the soils upat kamatang sa yuta o sa atong napunto na ni atong mga miaging simana, mga kaigsunan, mahinong danon gayod kaayo nga atong masabtan ang kinaiyahan sa mga sambingay sa atong ginoong Heso Kristo. O usa sa pinaka-rule sa atong pag-interpret sa parables is that adunay usa ka central truth. Adunay usa ka sentro nga kamatuuran ang matag parable. Ugang sentro nga kamatuoran nining parabol or sumbingay sa magpupugas mao nga ipakita kanato ang pagka eksilente sa pulong sa Dios sumala sa pagdawat ni ini sa kasing-kasing sa mga makasasala nga giandam sa atong buhi nga Dios ug ato usab nga masayran nga kining sumbingaya kini nga sumbingay, gumikan kay ang matag-usa matang sa yuta ni ini nga sumbingay. Sumbingay usab, in its own right. dugang pa mga kaigzuunan, ang atong buhi nga Dios daghan kaayog tumong, nga nung nagtudlo siya, pinaagi sa sumbingay. Una, aron i-convince ang mga katawhan nga dili igo ang pagpaminaw lamang sa pulong sa Dios tungod kay daghang naminaw pero wala gihapon maluwas so kung kuto brang usa sa pagpaminaw ug wala gayud mudulot ang pulong sa Ginoo sa iyang kasing-kasing wala kini pulos mga kaigsuonan kinahanglan nga maminaw kita nga adunay pagkadugmok sa atong kasing-kasing aron kita musanong sa atong buhi nga Dios. Ikaduhang tumong sa sumbingay mga kaigzunan sumala sa gitudlo sa atong Ginoong Hesus Kristo aron ipakita nga jutay ragayod ang tinuod nga mga namati sa pulong sa Dios. Niini nga sumbingaya tulo ka matang sa yuta ang dili maayo. Usalamang ang tambok ug tabunok o usa lamang ang nakapamunga. O usapa ka tumong sa sumbingay nganong gatudlo si Kristo pinaagi sa sumbingay, aron ipakita nga daghan kayong mga tao nga mitalikod gayon kaayo sa kamatuuran, o wala gayoy kabaguhan sa ilang kinabuhi. Ang tao nga bantok o kasing-kasing, makapamati kunuhay sa pulong sa ginoo pero gisakmit dayon sa yawa ang pulong nga nahulog sa iyang bantok nga kasing-kasing, ug murara ug wala siya nay napamatian ug ikaupat nga tumong niini nga sumbingay mga kaigzunan aron ipakita nga ang grasya sa Ginoo wala nagagikan kanato nagagikan kini sa atong buhi nga Dios gisimbolo kini sa yutang tambok nga gidaro sa atong Ginoo gibunglay sa atong Ginoo but pa sa giandam daan sa atong Ginoo Aron sa pagpamati nato sa pulong sa Dios, anda mga tong kasing nga mudawat niini. Ug nakita nato niini nga sumbingay mga kaigzuunan nga adunay upat ka matang sa yuta niini nga sumbingay. Ang yuta nga bantok, ang yuta nga batuon, ang yuta nga tunukon ug ang yuta nga maayo. Walay problema sa liso, walay problema sa binhi ang problema anaa sa matang sa yuta. So ni adtong duha ka semana nakita nato ang duha ka matang sa yuta. Ang una ang kasingkasing nga bantok, ang yuta nga bantok. Nagalarawan kini sa bantok nga kasingkasing sa mga tawo gahi nga kasingkasing. -kasing. Dili sila mo responder sa pulong sa Ginoo. Dili sila mo sa pulong sa Ginoo. Wala gani kini makadulot. Under the influence of the wicked one, ang pulong sa ginoo walay epekto sa kasing-kasing nga bantok. Ang ikaduha nga matang sa yuta nga atong gitunan ni atong at miaging simana, katong yuta nga mabaw tungod kay batuon kini, walay yuta. So wala makagamot ang binhi. Miturok dayon, apan sa pagsaka sa adlaw, nalawos ang miturok nga binhi. O kini ang simbolo sa mga tao nga mabaw o kasing-kasing. Misanong kunuhay dayon sa pulong sa Dios apan wala gyud makasabot sa tinuuray gayod. They are barren, dili sila makapamunga pag-abot sa mga paglutos, kumikan sa pagtuo, pag sa mga pagsulay, mutalikod dayon sila sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ang tinuod nga nakabig sa atong Ginoong Hesukristo, at doon na gayoy ebidensya ug ang usa sa ebidensya mao ang pagka mapinadayunon ug pagka maminatudon nagapangabudlay alang sa gingharian sa Dios ang tinuod nga kristohanon magpadayon gayon. ug ning na sa kahaponon atong tunan ang ikatulo nga matang sa yuta ang yuta nga tunukon so natuok ang binhi nga nahulog niini, ini nakaturok na unta pero natuok gumikan kay daghan kaayog tunok ang maong yuta ug duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon una the thorny soil atong i-describe kining tunokon nga yuta ang ikaduhang bahin the choked heart ang kasingkasing nga natuok mo kini ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon magampo una kita o dear Heavenly Father, salamat ka ayos sa kagawasan nga imong gihatag ka namo. O gipangayo nga imong andamo ng among kasing-kasing, himuon nimo nga tambok ang among kasing-kasing, aron ang pulong nimo mo nga isabwag sa among kasing-kasing, muturok, mutubo, ug mamunga. Gikan nimo, ni O Diyos. Walay gahom ang pastor sa pag-andam sa kasing-kasing sa mga tao. Ikaw lamang gayod ang makabuhat ni ini o Diyos. Hinaot nga imo kining i-grant sa matag usa kanamo ning takna sa kahaponon. In Jesus name we pray. Amen. The thorny soil, ang tunokon nga yuta. So pipila sa mga binhi mga kaigsuonan nahulog sa yuta nga daghag tunok. Mao kini gibasa nato kaganina sa atong teksto. And one of the rules sa pagpanguma, mga kaigsunan, isdat ang mga tunok, ang mga sagbot, atong bunglayon o atong ibton, gumikan kay kining mga sagbuta, nagailog, kupitensya kini sa mga nutrients o sa mga tubig nga anaa sa maong yuta. Imbis nga ang mga nutrients sa yuta maadto sa binhi, nailog sa mga tunok ang mga tunok, mga kaigsuunan, nag-symbolize kini sa grabe kaayo nga pagtuok sa binhi sa pulong sa Dios. Mao nga alang sa mga mag-uuma, kaaway gayud kaayo nila kining tunok. Mao nga naning sila nga ibton ang tanang tunok sa ilang pagpanguma. Naungano kahang dunay mga tunok no? Uh, kung atong basahon ang Genesis chapter 3 verse 17 and 18 ang tunglo sa Ginoo kang Adan human siya nahulog sa kasalanan mao nga ang yuta nga iyang pagaugmaron mapuno na kini og tunok Bot pasabot, walay trabaho nga perpekto ni ining kalibutan na. Walay panginabuhi nga perpekto ni ining kalibutan na. Adu gayoy mga tunok. Pero kinahanglang mupatulo kita sa atong singot. aron kita mabuhi. ug nagsaad ang Dios nga mabuhi kita Kun mupatulo kita sa atong singot. But the point is, wala untay tunok. Miabot ang tunok nga gasamok-samok sa atong mga trabaho. Gumikan sa kasalaanan, mga kaigzuunan. Now gumikan kay ang tunok kaaway man kini sa mga maguuma. Mao kini ang naga sa tanang kadaot nga mudangat sa atong kinabuhi, di ba? Kung dunay problema ta nga anak or kauban sa trabaho, ang atong panultihon, tunok gina siya sa akong kinabuhi. Tinuod. Ang tunok simbolo kana sa mga pagbabag sa atong kinabuhi O sa konteksto sa atong pagpamalandong ang tunok simbolo kana sa mga babag sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Atong basahon ang Numbers chapter 33 verse 55. Mao kini ang gisimbolize sa tunok mga kaigzuonan. Numbers 33 verse 55. Kinahanglan nga hinginla nila ang mga lumulupyo sa maong yuta kay kundili mahimo silang mga tunok sa inyong mga mata ug kilid ug maghatag kaninyo kasamok so you see ang tunok simbolo kana sa mga problema sa atong kinabuhi ang giingon ni Pablo sa balatian nga iyang nabati sa iyang lawas Gidescribe describe niya kini as thorn in the flesh tunok kuno sa unod ug gigamit ni Jesus ang tunok isip simbolo sa mga tao nga napugasan sa pulong sa Dios. Apan wala sila makatubo, gumikan kay natuok sila sa mga butang niining kalibutan na mga kaigsuunan. Unsa man ang tunok? I want you to picture out in your mind. Dunay sagbot nga hibi-hibi. Kung dili nato bunglayon ang sagbot nga hibi-hibi, makahiya kana sa Tagalog kanang mo tiklop kun atong hikapon kun dili nato kana bunglayon mga kaigsuonan og ibton they will return again and again og mutuok kana sa atong mga pananom now ang tawo dili pwede nga uh, matuok sa mga butang ni ining kalibutan uh, na unya mga lagad sa Dios at the same time no a person cannot both love the lord and the world at the same time mo kini giingon sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 4 walay tao nga makapangalagad sa duha ka amo at the same time so kung natuok kita or nahigugma kita sa mga butang niining kalibutan kalibutana but pa wala ta nahigugma sa Dios kinahanglan nga ang atong kasing-kasing nga lamang sa atong buhi nga Dios now dili but pasabot nga dili nakita kita manarbaho pero kung ang atong trabaho mas gipalabi nato kaysa atong buhi nga Dios That's the problem sa igiingon sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 4? Mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan mao'y pagpakig-away sa Dios kay kadtong buot makighigala sa kalibutan nakig-away sa Dios. Ah, daghang mga tao, nga maulaw magdala og Bible, maulaw mo adto sa simbahan kay basin og katauan sila sa ilang mga barkada, sa ilang mga higala. So, but pasabot natuok sila sa mga butang sa mga tao ni ining kalibutana ug pulong sa Dios nga posible nga napuga sa ilang kasing-kasing dili makatubo ang mga tunok mao kana ang nagpugong sa sidlak sa adlaw nga mag-nutrient sa yuta dili maadlawan ang yuta gumikan sa mga tunok mao nga walay nutrient gikan sa adlaw do na may nutrient gikan sa adlaw nga moadto usab sa yuta ang mga kabalaka ni ining kalibutana, ang mga bahandi ni ining kalibutana, mauy babag nga ang kahayag ni Kristo dili makasidlak sa atong kasing-kasing. Babag ang mga butang ni ining kalibutana. Ug ang tunok mga kaigsuunan sakit gyud kini kung makatunok kini kanato na hinumduman ako ni adtong bata pa kinahanglang magsuot gyud og sapatos o magsuot og chinelas kung moagi ka sa dalan nga daghang tunok nga hibi-hibi kay sakit kaayo kung makatunok kini now alang sa pastor nga tinuod nga nangalagad sa atong buhi nga Dios kung adunay mga miyembro nga kalibutanon kaayo wa gyud mutubo sa ilang espirituhanon nga kinabuhi walay kalainan sa kalibutan carnal worldly tunok kana sa pastor ug kun do na gayud siya pagabuhaton kung wa gayoy ebidensya sa pagpanglihok sa grasya sa iyang kinabuhi basir og dili gyud siya tinuod nga Kristohanon ang tunok dili ka na makatabang sa atong pananom mga ang mga tunok sa iglesia dili gyud ka na makatabang sa iglesia problema na kabug sa mga kaigzuunan nga tinuurai nga nangalagad sa atong buhi nga Dios ang tunok sa atong uma kinahanglang ibton o atong sunugon. Ang mga tao nga ang ilang kasing-kasing natuok, gumikan sa mga butang niining kalibutana kalibutan na tunukon ang ilang kasing-kasing, sila katong matang sa mga tao nga namati sa pulong sa Dios, Miuyon sila sa pulong sa Dios, Nasabda nila ang pulong sa Dios, Doon na sila'y pagsanong usab sa pulong sa Dios, Pero taman radiha adunay pag-uyon, adunay pagsanong, pero ang ilang kasing-kasing kay tunukon man, napuno naman sa mga butang ni ining kalibutana, ang pulong sa Dios nga naaunta sa ilang kasing-kasing, wala katubo, natuok mga kaigzunan, wala gani makagamot, ang ilang kasing-kasing dili man pariho kagahi sa unang matang katong bantok nga yuta. Dili mabaw ang ilang kasing-kasing. Doon na silay pagsabot sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios anaara sa ilang kasing-kasing, wala man mailog sa langgam, wala usab malawos dayon ang binhi, pero natuok mga kaigzuunan. Taas-taas pod silang magpabilin sa atong buhi nga Dios. Hangtod nga natuok sila sa mga butang niining kalibutana, mao nga mutalikod ragihapon sila sa atong buhi nga Dios. Mao kini ang gisimbolo sa tunukon nga yuta. Nagasimbolo kini sa kasingkasing nga natuok sa mga kabalaka ni ining kalibutana. na. Ug dunay tulo ka butang na nakita sa ikaduhang punto sa atong pagpamalandong. Adunay tulo ka butang nga mga hinungdan nganong natuok ang kasingkasing sa usa ka tawo ug dili gayud makapadayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Una nga gihisgutan ni Marcos sa atong teksto, mga kabalaka ni ining kalibutana. Ikaduha, ang pagkamangililad sa kabtangan o bahandi. Ug ikatulo, ang tinguha sa uban pang mga butang. Kining mga butanga, mga kaigzuunan, maukini ang makatuok sa pulong sa Dios. Mauna kini ang nahimo natong mga Dios Dios. Kinsaman ni sila ug unsa man ni sila, posible nga imong bana, imong asawa, imong anak, imong kabtangan, imong trabaho, imong balay, Dili ni mo mabiyaan ang imong balay, gumikan kay mag security guard ka sa imong balay, kay basig dunay mangawat ug posible usab nga ang imong tiyan mao ang imong himuon nga Dios. Mas gipili nimo ang pagkaon, ang bugas, ang kwarta kaysa sa atong buhi nga Dios. Atong basahon ang Roma kapitulo 8, bersikulo 5. Ang giingon diri kay kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya naghunahuna kanunay sa mga butang na nga tawhanon ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espiritu naghunahuna kanunay sa espirituhanong mga butang mao kini ang tunglo sa modern church daghan kayong mga pastor nga wala ilaing giwali kundili ang mga panalangin panalangin mo Lambo ang imong negosyo, duol kang Kristo, panalanginan ka niya, puro blessing, puro mga material things. Mga daghang mga Kristohanon nga miduol kunuhay sa Dios alang sa mga material things sa tinuuray lang, wala sila pakabana sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Wala sila pakabana sa pagkabalaan. Misunod sila sa atong ginoo, gumikan kay nagtuo sila na sa ilang pagbuhat ni ini, mapanalanginan ang ilang negosyo, mapanalanginan ang ilang trabaho, matuman ang ilang mga pangandoy sa ilang kinabuhi. So, ila deeng gibribe ang Dios sa ilang pagpangalagad. Now, unsa man kining mga kabalaka ni ining kalibutan Well, posible ang atong material needs. Matthew chapter 6 verse 31. Ang giingon diri mga kaigsuonan, busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo ganon o imnon o ibisti. Daghang mga tao nga natuok niining mga kabalaka sa kalibutan. Mao nga dili sila makapangalagad sa atong buhi nga Dios. Daghan pong mga tao nga natuok sa ilang tinguha nga basig unsay ikasulti sa ubang mga tao kanila. Mas gipalabi nila ang ilang dungog, ang ilang kaugalingon kaysa sa gingharian sa Dios. Unsa kay masulti sa akong mga barkada no? Kung magbitbit nako og Bible, unya musimba nako na, na ako'y tao nga nailhan nga hangtod karon giampo gihapon na ako ang iyang kaluwasan. Gumikan kay mas pilion pa niyang tawagon siya kriminal kaysa sa pastor nga gabitbitbitbit og Biblia. You see? Mas pilion pa niyang tawagon siya og kriminal. naay mga tao nga naaraog hunahuna kanunay sa ilang sinina, sa ilang hitsura, sa kahay masulti sa uban nganha kanila. Naapoy mga tao nga naraog kabalaka sa mahitabu ugma, mahitabu karong sunod bulan. Mao kini mga butangan nakababag sa pagpangalagad sa atong buhing adios. Naapoy mga tao nga naraog kabalaka sa panginahanglanon sa ilang pamilya ang giingon sa Lukas Kapitulo 14, versikulo 26. Atong basahon kini mga kaigsunan. Lukas Kapitulo 14, versikulo 26. Tinuod at tinmano nato ang atong pamilya. Manarbaho kita alang sa atong pamilya, pero kung ang atong pamilya mauna ang nakababag sa atong pagduol sa Ginoo, ang giingon ni Hesus sa Lukas 14, bersikulo 26, klaro kaayo mga kaigsuonan. Kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinunan. Of course, sumbingay kini. But pasabot na higugma man usab kita sa atong pamilya, na higugma kita sa atong asawa, sa atong mga anak, sa atong kaugalingon, pero kinahanglan nga higugmaon nato ang Dios labaw sa tanan. O kung gihigugma nato ang Dios labaw sa tanan, kung ato kining itandi sa atong paghigugma sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, sa atong kabtangan, mura og pagdumot na lang ang atong paghigugma sa atong pamilya. Gumikan sa kadako sa atong paghigugma sa Dios. Mao kini ang gi sugo sa atong Ginoong Jesu Kristo. Of course, manarbaho kita alang sa atong pamilya, atong atimanon ng atong pamilya. Pero dili kita mutugot mga kaigsuunan nga nga atong pamilya maoy mahimong babag sa atong pagduol sa Ginoo. Now, unsaon man ato sa pagkasayod nga natuok na dei kita ni ining kalibutana. Ha, natuok na kita ni ining kalibutana kung nga atong hunahuna nakafocus na sa mga butang ni ining kalibutana. Kung nga atong hunahuna bisan pa sa takna sa pagsimba galatagaw Naghunahuna kita sa pagkaon dito sa kusina. Naghunahuna kita sa trabaho nato pagkaugma. Naghunahuna kita sa tanan natong mga uban pang mga commitments ni ining kalibutan na bisan sa taliwala sa pagsimba. Usa ka na kailahanan nga ang imong kasing-kasing hunahuna na tuok na. Wala kadulot or wala katubo ang pulong sa Dios mga kaigzuunan. Kung ang mga butang niining ining kalibutan na mauna ang nakapabalaka kayo kanato dili na gani kita makatulog og tarong nganong giingon man ni Kristo nga ang kabdangan kuno ang mga bahandi inining kalibutan ang mangilad. klaro man kayo, ang giingon ni Jesus the deceitfulness of riches gumikan kay kining mga butanga nagsaad kunuhay kanato og tinuod nga kalipay pero dili kana tinuod Nagsaad kini og katagbawan kanato pero sa tinuod lang dili gayod makatagbaw kining mga butanga kanato. Kapuyon na lang kita. Hangako na lang kita og ginukod ni ining mga butanga dili gayod kita makaangkon og tinuod nga katagbawan. Si Haring Solomon dato kayo iyang gipuno ang iyang kaugalingon og daghan kayong mga entertainments. Pero unsa ang konklusyon ni Haring Solomon? Kakawangan lamang ang tanan kakawangan lamang. Gihangak ra kita. Nagsaad kini og katagbawan pero dili kini makahatag og katagbawan si Satanas mga kaigsuonan mangililad gayod. Iyang ilaro na nga huna hunahuna nga ang kwarta ang bahandi. Kining mga kalibutanong butang makahatag kanato og katagbawan dili gayod makahatag og katagbawan. Ang makahatag kanato og katagbawan og tinuod nga kapahulayan ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Ang giingon ni Jesus, "Come unto me "...all of you who are weak and are heavy laden, and I will give you rest." Sa adlaw, sa domingo, sa pagsimba, kalimti ang ubang mga butang. Pag-focus sa pagpaminaw, sa pulong, sa gino'o, sa imong kasing-kasing. Aron ikaw mabusog, o aron ikaw mutubog, mulambu mulambo sa atong gino'ong Christo. Natuok ikaw sa mga butang niining kalibutana. Kung dili nagani gani ka makaampo, dili na ka makapamalandong sa pulong, sa gino'o, gadali-dali ka Wala na kay oras alang sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Wala na kay panahon alang sa pagtuon sa pulong sa Dios. O wala na kay panahon sa pagpangalagad sa Dios pinaagi sa iyang iglesia. Delikado kaayo ang usa ka tawo nga nag-angkon nga tinun siya ni Kristo. Pero kung tan ni nimo ang iyang kinabuhi kalibutanon, gayod kaayo. Natuok sa mga butang niining kalibutana. Daghan kayo mga tao nga nag-angkon nga sila, believer Christian. Taman ra sa ba, ba pero kung tanaw nato ang ilang kinabuhi, kalibutanon gihapon kaayo. Kalibutanon ang ilang mga pagpaminsar, kalibutanon ang ilang mga perspektibo sa kinabuhi. Ang mga kabalaka ni ining kalibutana, mao ang ilang gipalabi kaysa sa atong buhi nga Dios. Kinahanglang gwardyahan nato ang atong kasing-kasing nga -kasing, adunay kakugih Remember, ang atong gidescribe diri ang mga tao nga dili gayod tinuod nga tinunan ni Kristo. Nakigistorya ba ang pulong sa Dios kanimo ning takna sa kahaponon higala pag sa imong mga sala ug dangop kang Kristo. Kung ang mga butang nining kalibutan na mao nagpuno sa imong kasing-kasing ug hunahuna ug wala gayud ikay pamalandong alang sa Dios, wala kay paminsar alang sa Dios, wala kay kasing-kasing alang sa Ginoo, higala dili ka tinuod nga Kristohanon bisan pag unsaon nimog angkon nga ikaw tinuod nga Kristohanon. Hinulsole ang imong sala ug saligi lamang si Kristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Ang tinuod nga kaluwasan aduna gayoy bunga sa pagsunod ug pagpangalagad sa Dios ug pagkinabuhi nga balaan. Pamalandungi ang imong kinabuhi higala. O kung ang imong kinabuhi bagsak sa tinuod nga description sa tinuod nga Kristohanon, dangop kang Kristo ug pangayua kaniya nga himuon kaniyang tinuod nga Kristohanon, buhata kini karon kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Magampo ta, mga kaigsuonan. Salamat o Diyos sa imong pulong ning takna sa kahaponon. Among gipangayo ang bunga niini. Ug hinaot nga badbara nimo ang tinuod nimong mga katawhan gikan sa mga gapus niining kalibutana. Hinaot nga matangtang na ang mga tunok nga nakatuok sa ilang kasingkasing kasing ug -kasing hunahuna. alang sa mga dili tinuod nga Kristohanon, hinaot nga imong luwason sila sa tinuoray gayod ning takna sa kahaponon mo kini among giampo o gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang hingpi Jesus akong lawas non nga kusog di magpulos kun wa Si Kristo mao oh, ang bato maligong baruga nan ko maunlod ko kun wa Mu mo abot sa grasya saliku, bisan ang bagyo mo horos sinipit ko, di matarog si Kristo mao ang bato maligong baru ganan ko maunlod ko kunwa siya. Ang saad ug ang pulong niya sa bagyo sa lipdanan ko. O kung maluya king kalag, musang pit ko kaniya lang. Si Kristo mao oh, ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kunwa siya. Kung mubalit na siya, andam ako sa paguban Kay ang katarong ni Jesus, ako karon na batunan Si Kristo mao oh, ang bato, maligong baruganan ko Maunlod ko kung wa siya Alang sa dugang ng mga pangutana, Mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935